Ato sang i-check mga kaigsoon, naka-standby karon dito sa Basilica Minore del Santo Niño, Brigada Alan Tangkawan. Kung sa update ito, Brigada Alan. Go ahead. Brigada live report. Brigada Tantan, manani ang ika na po nga misa sa ikaduhang adlaw nga Novena Mass sa kapistahan sa Pista Senior, no? Tinidak kaya sa Sugbo. O kining makita sa akong likod, no, ni ang bagang tao nga ni Tambong naminaw sa wali nga gi-preside ni Reverend Monsignor Jan Tamas sa Limchua Cebuano Mas ang naka-schedule karong alas 4 nga sundan ni alas 5:30. So ipakita na to ang direct sa Pilgrim Center nga hawan dia sa Basilica. Di kayo puno ang preacher pero sa ubos nga bahin at dasok yapon ang mga tao. Noon niduyog man ang panahon kay wa man mo uwan kisdom. Pero nagtaligsik man to ganina, Brigada Alan? Pag nagtaligsik to? Oo. Pero kaninang unsa naman na dia karon sa sitwasyon, unsa naman nga kuan sa misa, sa man kanang wali pa? Humana ang wali mo na ni. Senyor Santo Niño kaloy kami. Kaning prayer of the faithful. Senyor Santo Niño kaloy kami. Asa na? Ganina diri man ka, no? Diha ko ganina nya. So, okay kayo, no? Kanini ang nakanindot pang gudya karon, Brigada Alan, kay ang atong mga kapulisan naagyod tanan ang matag area. At least di ta mahadlok ba? Pero ang kuyaw ani ginagabi ipod wa Brigada Chief, no? Kay base niya ka mga kukhan mo igara ba? Kay di na kay mabantayan sila, pero sa imong tanaw di Brigada Lan maka diskarte gyapon mga kukhan, no? Kung ari sa simbahan na may daghang pulis na inikturod sa entrance na may gwardiya nga mo check noon. So katong kadudahan na check yung maayo sa gwardiya o sa pulis. Pero at least man lang po nga way uwan, no? At least ang kanang open air manggod ang misa din ha. So mas maayo gyud pod dinoon. Ikaduhan na rong adlaw sa Dominaryo. Ikaw may pagkadiha kay nana ka, at least nakasimba po ka ba, no? Ampo ta, no? Kay mao man na isip Katoliko, Romano. Bagampo gyud. Mao man ni atong pagsalig. Mamang ginay wa magilain ba? Kana gali nigbata nimo sa buntag, Brigada Alan. Pasalamat kas Ginoo, praise the Lord. Imo ding inon nga maging humble ka ba, kana bang magpausanon ka ba, Lord, unsa may imong ipabuhat na pod nimo nako karong adlaw nga imo man kung gitagag kinabuhi na pod. Ana na nimo ang Ginoo na imong pahiluna ana, Brigada Alan. Di ba? Correct. Ako sa pagampo mingko nga Lord. Lahi mo po tayo mapagampo, Lord. Kanos ako, padag kong luto. Lahi mo po tayo mo. Ako di man sa sugarolo kay kung mag-ampo luto. Lord, kanos ako. O kung unsa may mayong kuan, kaugmaon sa itong pagpakabuhi. Amor, si Brigada tentasyon o mga diskrasya o mga kalamidad. Nagisin niya si Brigada Henry sa kanus ako no ka tugkag hinapay. Hinapay mo hino. Uyab. Daghan ko no kag uyab. Kuhay ko no nagamay. Sige, Brigada Lan. Pag-ampo ang uyab pero hindi sila maabot naman ko na eh. Maabot na. Sige, kay at least man lang peaceful na. Di po kakagara na istorya kay makadisturbo makas nagmisa ba. Sige na lang, at least okay na diha. Dito sa ibabaw nga bahin pero mangutan na taning. Ayaw nagpangutan kay lain kayo. Huy, ay pangutan lagi ayaw. Makadisturbo ka na. Gawas og na humana. Ayaw kay namura na hingkog. Mura kag devil's advocate ana ikay. Mura kag ikay tigtintal. Aliya ni mo ni Senyor Santo Niño. Ha? Atanawa. Aliya pagampo ni Senyor Santo Niño. Ay, naalala ko kapasar. Makapasar. Malaot, makamlaod makamlaud bright. Makapasar ito, college. Ni IT ni sa eskwela engineering. Mangita gini siya sa bayluwag. HM. Nay lalaki dito sa Luyo, wag itaon siya babae. HRM sa sauna. HR. Lagi
pahinog division ang iyang Karon na po na siya. ang pagwarawara sa Batubalani. Oh, mao na siya. Halad na, ofertore na. Sige, Brigada Alan, kay napatay ko gamay tag oras napabitay mga tabangonon dire. Ha? Nunti na diha, pangutan na yung napay mga ipagrespondihan tong pulis. Sa Basilika. Laruha gyud, no? Oo. Dapat sindiglas ako si Brigada Alan Pangkawan 27, Brigada News FM Cebu, the News Authority. Thank you so much, Brigada Alan, no?